Daghan kayong mga tao nga dili motuo ni Kristo. Naa say mga tao nga Katoliko na, Kristiyano na, namiya tungod kay nakakita sila dili nila gustong sundon dinhi sa atong simbahan. Nasay uban nga dito sa laing relihiyon or lain nga mga sikta na malhin sa dinhi sa Katoliko. Nganong naa maning pagbalhin-balhin sa may hinungdan tungod kay nangita tag kasiguruhan, security of our lives. Lingi ay mong tupad ing na secured na ka? Ing na ba? Na secured na? Kamong mga asawa, secured na mo sa inyong bana? Kamong mga bana, secured na mo sa inyong asawa? Kamong mga ginikanan, secured na mo sa inyong mga anak? Ha? Kamong mga anak, do you think secured na mo sa inyong mga ginikanan? Kamong mga parokyano, do you think secured na mo sa inyong parish priest? Nagtuo sa kamo nga ang pari secured na sa ninyo? O manggay mo mahurot o palit ang slat nato. Kitang mga lumulupyo din his Pilipinas, secured ka tas atong mga leaders. Naaman tayo mga kapulisan o mga military, secured ka ta nila. Ay, nahitabo ron sa kuan ay Davao. Ang Davao, mura nagkahimtang og martial law gamay, gamayng martial law. Looy gani kayo ang usa ka community, kanang ilang community ni Pastor Kibuloy. Kay natanawan nyo social media gahapon, naluoy kong naminaw og nagtan-aw sa naa sa YouTube ang footages nga nahitabo. 2,000 ka mga pulis nga mao'y ato untang security nag-serve og warrant of arrest sa usas mga membro ni Pastor Kibuloy nga naay kaso. Diskasan sa abogado kay murag naay gamayng problema ang arrest warrant, pero niingon ang head sa pulis di ni panahon sa pag-discuss attorney. Tagaan ti kag 30 minutos, di gani ka mukuan mamugos migsod. Pero dito day sa luyo sa ilang part sa kingdom, gibungkag nas mga pulis og nanood na. Doon na nga igos tirgas, doon na nagani nga samad, doon na gipusasan, og doon na nagani nakuyapan tungod sa pag-atakis kasing-kasing, og doon na confirm man tingal ito, duhanay patay tungod kay giatakis kasing-kasing kay mga residente man na diha, mga bata, mga tiguang, mga babay, way mga armas, sige lag-ampo, siging trabaho, mga butante na sila, mga voters, mga taxpayers. Unya ang gibayaran sa taxes nato ang mga pulis. Ang mga pulis wa na sila'y income nga dili gikan sa atong taxes. Unya sila'y atong security karon di na maminaw sa mga tao nga ilang mo'y nagsweldo nila, din sila maminaw. This is not a time to discuss attorney. Dito las korte, basta kami musod gyud mi og di gay mo mopatuo, mamugos migsod. Og tinuod man, gipasod gyud sila kay mamugos man gyud. Gi-search nila gikas buntag hangtod sa hapon, og karon sa akong nabalitaan, di na kuno makagawas ang tua sa sulod, og di na makasulod ang dias gawas. Ang mga pulis na naghari dito sa sulod sa maong lugar. Private residences. Arrest warrant ang gipakita, why na arrest according sa ilang warrant of arrest, pero ilan ang gi-take over ang tibuok nga lugar. Ambot unsay isulti anis atong mga lawyers, sa atong mga leaders, sa atong nasod. Daghan ikog nadunggan sa una nga mamarayg aning community ni Pastor Kibuloy kay mga 8 million guna sila kabuok. Mga politicians adto magsigi og pangayog sa pabor, mangayo og
tabang aron mudaog sa ilang eleksyon. Hain naman mong ato mga leaders nga nidaog tungod sa mga butar ani mga tawhana. Nganong nahitabo man murabag og atong tan-awon murag ang gasweldo mao na nooy giopres sa gisweldohan. Di na maminaw ngano man kay ang gipaminaw aning ato karong mga kapulisan pulong sa tao. Dili pulong sa Ginoo. Mao nang niingon si San Pedro diri sa atong ebanghelyo, ang sani? Ginoo kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Nakaingon sad ang mga members karon aning maong community, akong nadunggan nanawag ngadto sa mga senador, pipila ka senador, niya niingon sila, asa naman ang amo, asa naman meron paingon kinsa may mulaban namo nga wa naman magtingog ang atong executive branch, ang atong sa panang usa ka branch, judiciary. Wa naman magtingog. Mao na asa man mipadong. Mao ni ang problema mga igsoon kung maminaw tas pulong sa tao. Di na ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang tinuod nga security wa diha sa pulong sa tao. Ang tinuod natong seguridad mao ang pulong sa Ginoo nga magtudlo nato. Mao bitaw diri sa unang pagbasa si Josue niingon siya sa iyang mga sakop, kinsay inyong paminawon og sundon nga mga pulong, kaning mga dios-dios, idolatry, or kinibang pulong sa Ginoo nga atong gisimba nga miluwas nato gikan sa kaulipnan dito sa Ehipto og mihatod nato dinhi karon nining yuta nga gisaad kay nagsugod na magsilagsimbag mga dios-dios. Lingiyay mong tupad ing nakinsarong pulong imong gisunod, sa tao o sa Ginoo. Unsa may ilhanan nga gisunod nato ang pulong sa tao. Ni agid ning tulo. Kanira gyoy common target or objective sa pulong sa tao. Kwarta, gahom, dungog. Ang pulong sa tao kanunay nagsintro ani nga kabuta gyud ang daghang kwarta, ang taas nga dungog ug ang dako nga gahom. Wealth, power, and honor. Og mao ni nakagubot sa kalibutan karon, Russia, Ukraine, wealth, power, and honor issues. Hamas and Israel, power, honor, wealth issues. China, Pilipinas, Amerika, o ubang mga nasod, wealth, power, honor issues. Di ba? Sige kitag pangandoy ani gasunod tas pulong sa tao. Unsa may naas Ginoo? Dili kwarta, poverty, bulahan kamong mga kabos, at timana ang mga kabos, higugmaa ang mga kabos, unsay gibuhat ninyo sa labing ubos mo inyong gibuhat nga rikanako. Mao nay sugo sa Ginoo. Dili gahom, niingon si Kristo, kinsa tong labing gustong mahimong labing taas, kinahanglang mahimong alagad sa tanan. Dili mo oppress sa tanan. Samas gibuhat ron sa ato mga kapulisan. Kapipila, dili tanan. Namurag sila nagyoy hari, sila nagyod mo'y hawd kaayo, tungod lang anang ilang armas o tungod sa nag-back up nila nga authority. Ana. No? Nya ang ilar bang giharas ang mga taxpayers, ang mga voters nga maoy nagtuboy aning authority nga naglingkod nato karon. Ingkadi man na pader jutay ra man na sila 8 million ra man na 100 million man takapin. Kung mahimo na nila diha anang maong sektor, mahimo sa na nila sa tanan. Mao nay principle sa philosophy. Do not say it is impossible to happen in that
place if it is already happening in this place? Di ba? Musugot ba mo na kita dinhi dili na ta makamisa? Nanay magwardya diha, mag-anag pusil, nya kita mo'y nagbayad nila taxes, sige silang kaon sa atong kuan, kanang armas nga ilang gida, ang ato gyapong mga buhis, ang gibayad ana, kanang ilang mga uniform, atong buhis, ang gibayad ana. Nya kita mo ilang hulga-hulgaon, kita mo ilang hadlok-hadlokon ang ilang pusil, nag-training na sila martial arts, nag-training na sila how to attack, unya kita'y ilang atakihon, nga kita mo'y nagbayad sa ilang training. Unayon ta. Mamalandong ka tawi, mga leaders sa Pilipinas, simbahan o sa gobyerno. Mamalandong kamo dihang mga naa diha naglingkod, pulos gyud mo nagkaon sa buhis sa mga Pilipinos. Ang uban pagani ninyo nangurakot nining buhis sa mga Pilipinos. Ang mga pobre nga mo'y nagbuhis, palit lang ka dihag isda, mo tindal kag isda, tikitan dayon ka. Apan kining mga dagko kay nato mga rangguhan nga mga tao na ipipila nila, siging pahimo sa atong buhis, mangutang pagyud sa laing nasod para igarantiya ang atong buhis. Nya unayon tag sakit, unayon tag persecute, unayon tag oppress. Pulong sa tao nga handom o gahom, kwarta o dungog. Kita dinhi sa atong parokya, naningkamot gyud ko nga mamaligyag slat. Unsa man nangandoy tag kwarta, ako mong gitudluan, i-share ng inyong kwarta sa simbahan, kay naatay mga project nga gihimo para sa kaayuhan sa tanan. Ako naningkamot sa ko dinhig alagad. Lagad ba? Ako, wa ko'y balay nga gihimo. Wa jud ko'y balay, bisag inyo pa ng background check. Balay nas akong igsuon, akong atuan tos Guadalupe, balay sa akong iyaan, tos bukid. Igo-igo rasang mahigdaan. Pero daghan tagihimong mga balay para sa atong kaigsuonan. Gani, sige tagtabang atos ubang parokya ug uban atong mga ministries sa atong archdiocese, bisan kita dinhi nagpunga-punga sa atong daghan kaing bayronon, wa na ginahibilin natong kwarta. Ato ginang hotdog hatag, kay wa ta dinhi maghuna-huna og pagtigom og kwarta, kung dili sa pag-alagad sa atong isig katawo ginamit ang kwarta. Salamat sa tanan nga namalit og slot, salamat sa atong mga donors, salamat ninyo nga uban aning atong kausa. Pakpaka dato ang ato mga malit og slots. Siging hatag, kulikta o uban pa. Naay manganhi nato, magmission appeal, mapahiyumon kay mugikan dinhi, labing minus makadagid sila mga 200,000 gikan nato. Pagkanindot, ana, no? Kay wa ta mahangol dinhi kwarta, kung dili sa pagpaambit og kwarta. Pero kining mga tao nga nagsunod sa tawhanon nga mga pulong, gasigi lang ni sila og pahimo sa kwarta, mangbiktima pagyod, unayon pagyod biktima ang mga tao nga mo'y naghatag nilag kwarta og assurance sa kwarta. Himo-himo silag budget, himo-himog budget, kita mo'y gabayad anang ilang budget. Nya kurakuton pas uban, unayon pagita pagharas sa ilang mga sinogo. Mamalandong taan Ako ni sulti ko ani dili pagpanaway sa atong gobyerno, kung dili kitang tanan mamalandong. Ako leader man sa kong simbahan, ni asay daghan dinhi sa simbahan nga hangol sa kwarta, hangol og dungog, hangol sad og gahom. Og maingon na gani ko ana, ako na gani mo'y maigo ana, palihog badlonga ko ninyo. Sagdi lang, og musinghag ko primero, sige hilang yung kong badlong. Kay naningkamot yung ko, pag paningkamot, nga musunod ko sa Ginoo, pero na ako'y kahuyangan. Usahay sad. Ana dong, usahay. Kani, maigo ni sa akong gahom. Pero sagdi lang kay, smiling mangyapon.
Ana, no? Mauna sa atong ikaduhang pagbasa, gi-emphasize ni San Pablo ang relasyon sa bana o sa asawa kay naa sa pamilya nagsugod ang mga pulong nga atong pilion, pulong bas Ginoo o pulong sa tao. Bulahan tong pamilya nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Ug unsa may emphasis, asawa, tahura ug sunda ang imong bana sa tanang panahon sama nga nagsunod kas Ginoo mismo. Kinsang mga asawaha ang nituman ani ta sa kamot. Anang di gyud magyaw-yaw sa bana kay tan-aw niya iyang bana murag representatives Ginoo. Pulos pa mo yawanon. Mga bana, matod pa ni San Pablo, higugmaa ang inyong asawa, parihas paghigugma ni Hesus sa simbahan nga iyang asawa, ug pagpakamatay mo para sa inyong asawa. Unsa may tumong nga magpakamatay ang bana sa asawa, aron kuno madani ang iyang asawa atubangan sa Ginoo, nga way buling o mansa. Pasabot ang bana, maningkamot yun nga dili makasa ang iyang asawa, tabangan gina niyang iyang asawa nga di kasa, lipayo na niya kanunay, bahala nagluod na kay nagnaw. Kinsa mang mga banaha ang nagbuhat ani hangtod karon ta sa kamot. Puparihara mo sa inyong asawa. O niya, kung di tang magtuman aning mga sugua, way klarong paghigugmaay o pagtahuray ang banag asawa, mutakod manas mga anak. Ang mga anak, di sad ka maong mutahod, di sad ka maong musunod sa sugo sa Ginoo. Kay bunga man na ninyong inyong mga anak. Niya, mutakod nis katilingban. Ang pamilya, wa na magtahod sa pulong sa Ginoo. Ang ato sang katilingban din asad mutahod sa pulong sa Ginoo, mo resulta nining kagubot nga akong gipang hisgutan. Magbag-o na ta. Lingi ay mong tupad. Ing nasugod karon, ikaw na'y akong tahuron. Tingnan na ba? Sige, manindog na tayo.